Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Uy, mahal de gihapon ang isda. Ay, mahal gyapon nang. Uy, nagmanang baya ka nga murag mas maguwang pamangka nako. Ay, murag kog maguwang mo, pero mas maguwang jog ka. Ay, kay nga ano, unsa man day kang tuigan na tao, aber? Ikaw, unsa man sa kantuigan na tao? Ay, kahilas baya di mo. Ay, ako na inuyelas. Nang milagring? Nang dali, nang! Nang dali! Uy, Arita diri, nang! Dali! tay pa, ngano man ka, uy. Ganong gipalayo man ko nimo atong ingratang tindera. Nga, mura ra magwa man ni mahong langsa. Arita diri, nang! Dali! Ay, kay ngano man ha, ngano. Sorry, nang ha. Pero, dili kay lang tika nga makakita na sa rug-away. Maabot na sa dunya ni Father. Masuko na sa to. Di ba na siya ganahan makadungog istorya nga ang mga nag-serve sa simbahan, makakitag-away. Mga ono na taghalo-halo na. Ako'y taya nang. Aron, mabugnaw na imong o. Lami man sa didi ilang halo-halo, no? Mao bitaw nga, paborito gini nako sila nang. Mingaon gani ko halo-halo, mo ani higadayon ko. Ay, pero ang pangutana, kung limpyo ba ka ning pagkabuhat? Tingaling ang naghimo ini, sigig pangaot sa ilang mga unsa ba? Nang nilagring gyud o, madudahon gyud kaayo ka nang. Ay, lain na say ato ba? May uyab na di ay ka? Oh, Didtos lulong sa amo, oy. Nagpahungaw sa iyang gibati. ha? Sakit man kuno kaayo iyang dughan. Ngano man nang? Oh, unsa bay ngano, oy? Siyempre, sangkos langit gud iyang gugma nimo. Nang milagring pa. Kay ngano, wa gyud kuno ka makabantay nga nakagusto siya nimo. Nang, dili ko gusto magdahom. Wa gud siya manguyab nako. Lain sa kayong magdahom ko nya wa di ay. Na, tuon ako. Sige na siya palaban ni Piping. Patay na patay kaayo na siya di Bolida. Mura naman ganitong nayabag katong katapusan niyang adtos amo. Mura yung naliso ang pag-isip. Uy, si Lulong. Ay, abin akong nayabag na Lulong. Ayaw lang sila tanawa nang. Kitingalig makita sila nato. Di ka ganahan? Wa gyud ay kay gusto niya. Naa na magkukuy-uyab nang. Taga-asa man sa daimong uyab. Diin man mo nagkaila. Si Mande ay iyang uyabing. Og tuan nagtrabaho sa abroad. Layo ra kaayos Lulong. Uy, waras kumingking. Iya ko kung gipakita sa picture. Ay, di man gwapo, Ping. Pero, gwapo kayog bulsa. Ang na magsilulong ang pilion ni Lida. Unsa ra gutos Lulong. Sabay kong saras Lulong. Nag-eskwela man na. Wapla na kahuman. Oo, lagi. Pero ikaw bitaw, nag-eskwela man sad ka sa una. Pero wa man yung kakahuman. Og nilanding ramang kas pagka sa Kristan Mayor. Abin na kong sila na Lida og Lulong mo'y atong isgutan. Ako man di ay. Ay, nahisgutan ra gani tika. Ang mao lagi. Naisgutan ko nimo kay imong gitande si Lulong nako. Nagtuo kang mapariha sa siya sa akong gidangatan, ha? Oy, bulahan na kayo na Slida kung kanay iyang mabana ang simad, oy. Ako pa niya do, di na niya buhian. Una kay wa man ta makasiguro kung ang gugma anang tawhana parihas bas gugma ni Lulong para niya. Ay gugma ba oroy? Karong panahon na Ping, otok na'y gamiton, dili kasing-kasing. Unya ngano nangabubho pa man kanako? Oh, ngano ka diha? Utok na makaiangay gamito ng panahon na. Nganong di man nimo gamito nimong utok?
Biyahe ko, pangita dito ka Amerikanong tiguwa nga kwartahan. Naunsa ka diha, Ping? Kalit-kalit man ka, oy. Adi manggod. Sa tuno si mong sinultihan, mura magag nakaminos na mo mga sakristan. Mura kag nagmahay ako imong nabana. Hoy, Ping. Wa gyud ko'y gisulti nga ingon anak, Ping, ha? Nag-una-una gyud ka diha. Makapayobos mong kagring. Ako perting suportan ni Lulong kay ako mang nakita niya ang akong kaugalingon sa batanon pa ko. Nagtuos ako nga musuporta sa kaniya. Pero sukwahe man ka. Lahi sila, Ping. Lahi pud ta. Dili oy. Lain jud paminaon ba? Ay, sulti na lang kung gusto kang makigbuwag nako. Imo pa mang ipasangil, ana. Aot sa, gipulan ka na gyud nako, ha? Kaadtoon na gyud ka atong anghela aron magbalik mo, ha? Wa na. Patighog yun ang hilaan eh. Okay, unsa man day mo ipasabot, ha? May lain pa bagod. Ayaw yapil ang mga tao nga way labot gring. Ayaw pag-ingon nga wa siya'y labot, Ping. Kay siya baya gyud ang sinugdanan ining tanan. Malinawon baya gyud tas atong pagpuyo sa wa pa ka maghisgot atong babayhana. Pero sukad nga nagsige na kaghisgot niya, nagkaletse-letse na tagmaayo. Dugay-dugay pa gid mi magkita yun sa akong anak. Dito siya sa Manila tulog ka adlaw. Unya karon tuan sad siya sa Davao. Pero sige lang. Magkita na gihapon migbalik. Naminyo imong anak og tagabugo? Di ba ay pwede mangumusta nimo? Diyos ko. Hangtod ka raw sa anak ko magtago ang tinuod. Kining mga nahitabo karon. Dili ba day kini sinyalis nga mailhanan ni James ang iyang amahan? Ay, Ginoo ko. Gring, Kung gigutom na ka, tuan ay pagkaon sa kusina. Una na lang. di giriday gihapon ka makigdungan ako. Nakakita ka? Naglaba pa ko. Waton te ka o di ba tabangan te ka, rumaman ka dayon. Di na ta mag-away, Gring, be. Imbis kita rin duwa, mag-away pa kita. Nakasama ang ka ako, mga ikong pasaylo. Oh. Be, sultihi ko, saya akong buhaton, naroon di na dyan ka maglagot na ako. Ayaw na pagsigig hisgot atong anghela. No, sige. O kung magkita mo nga dili tuyoon, likay niya. Sige. Una na dito sa kusina, kay musunod ako. Sige. Sunod na lang yung taan eh, runway kubot. Hay. Makakaon na lagi mo tanan, makakaon na lagi mo. Mag-ilo pag yun, oy. Di yun kahuwat. Pagkadaan ng mga hayop kay saba na kaayo. Ah, ako na ang ipakaon, Greng. Oh. Musta na? Okay na ka? Okay na lang, kuya. Nibaw na, kuya. Karon pa man ka ni sulti nga okay na ka. Dili ako. Lugawa, gini mo, kuya. Kuan, bahay ni Father James ba? Ha? Nga day? Nadisgrasya ko no. Unsa? Nabanggaan ko no ang ilang gisakyan. Oh, Kuya, ano mo ka? nakalit magsakit akong lugan si mong gisulti dong, long. Tinood bitaw? Di pa siya kumpirmado. Basta kay, mo na istorya dito sa mga tao sa kumbinto. Ha? Nga nadisgrasya ko no si Father.
Ngano, unsay nahitabo? Si Father James kunong Gring, na disgrasya. Unsa? Jesus Maria Josep Ginoo ko. Unsa mang disgrasya, ha? Kinsa may nagsulti? Ako nang, Mao lagi, pero diin ka man ang balita, sa kumbento nang. Gring, matugos kong pinto ha. Magsusi ko ba nene? Matay, mura may kalit ng biduslaks kung dughan. Sige. Adtoa dito. Ako na tiwas og pakaon sa mga manok ug baboy. Adtoa na dito, Ping. Klaro, ha? Diyos ko, nganong gikulbaan mo kong maayo. Lahi man akong gibati karon kaysa atong nahitabo ni Aning Pader Kiko. Mura man kong maglisod og ginhawa ron. Ya, okay ra ka? Di gyud ko okay long. Lain kay akong gibati. Lagi? Grabe mo kahingawa, kuya eh. Ilhan kasi mong naong. Uy. Abot na sa gulong. Di man ako mapungan akong luha. Nahingawa gyud ko ni Pader. Mura naman gud og imong anak si Father, kuya. Mao tingali. Walang utay dutang ni tabo niya. Murag, di man ko kadawat kung simba ko. Kuya, ayo palabi, uy. Nalok yung ko may dutang may tabo ni Pader. Nalok yung ko. Kuya, pag-ampo lang ta, kuya. Pag-ampo lang ta. Nga walang untay da utang na hitabo niya. Naluwas lang unta si Father. Oh, unsa na? Kumusta ko nos, Padre? Gikan na sila sa airport, Gring. Nga, nabanggaan na nilang sakyan. Ay, Ginoo ko. Unya, kumusta naman si Padre Ping? Luwas ra? Wa pa sa inaibaw, luwas ba siya? Oh, Guol kay ko, Gring. Mura namang gug anak nga kung pagtanaw niya, God. ay, parihas bitaw taping. Suod na bayagid kaayo siya nato. Bisag mamira siya usahay nako. Di, manggod, di ka na may ambirahan. Tanan man, basta sayop. Kinsa man di ay nagbalita sa taga-kumbento. Nanawag ko nung inahan ni Pader. Oo. Ano naman sad ka? May nanunumduman na sad ka. Ay, pasensya na, Ping. Pero, madam raman siya akong itawag sa inahan ni Padre. Si Pader itong isgutan, Gring. Dili ang yang inahan nga parehas o nga ni... Ops. Ayaw nagtiwas sa, ayaw na. Ay, okay. Si Padre, ay, unsa naman di kahay iyang kahintang karon. Gring, mubisita o niya taniya sa ospital. Sige, Ping. Makigsabot na sa uban. Sigurado mangyud na nga daghan ang gusto mo bisita niya. Sige, makigdungan na niya tas uban. Ginoo ko, unsa man ni hitabo sa akong anak. Ngano man ni? Nganong imo man ning gitugot? Unsa may buot mo ipasabot? Unsa? Pila masat kabuok imong anak? Naminyo og tagabugo imong anak? Diyos ko, ayaw nagkuha si James. Wa pa niya kay mamat ang iyang amahan. Tagais lagi gayon nga magkailhanay. Diyos ko. Ayaw na siya kuha. Ayaw una maluoy ka.